Kasi nagiging masahol sa sumisuan. Guys, unas kang siguro ni Hi guys! I'm back again. So, saba kayong iro. Hi guys! So, I'm back again with my vlog number 5. So, dugay-dugay, dyan ko nawala, no? Ang last is sa kamote. So, karon simplihay na ta karon kay murag na stress jud ko sa kanang mga travel katong mga edit ako nag-edit na okay, simple lagi siya, usa lagi siya ka camera ya nakpa diri sa tong kwarto pero dili ta may tour niya na lang kay ano huga kay kwarto guys, promise pero dili ko bili ka ng personality limpiado ko kay guys may ako really nigga. ito guys, so napay-order karon sa online. Actually, ang kani kay nairok gihapon no. So hindi lang sa tagamay pause. So take 3, ika-take 3 na to guys kay ngano ang iro saba siya kay si Casper akong donkey. Lambing kay siya. Karon na kay order guys kana online sa atong i-unbox char. Nag-order ko og kanang ngipon-ngipon pala puti atong ngipon niya kanang hindi na ta mag-veneers kay mahal baya. May tanay mo sponsor diha. Hey, calling all to us. Mga dental clinic na, uy, papuan ko. Iba nindot akong ngipon. Pero nga ako nga, doon ka dentist, kanino to akong ngipon. So, no di na ako ma-veneer, but ganahan dyan ko guys, kanang nindot yung smile mo ba, ana, mura ka grabe. Joke na ito, okay? So, ato na niya siya kang i-open. So, money siya kung i-order. Actually guys, kanya siya 1,550 online. Kuhan siya cash on delivery. Money siya Snap-on Smile. So, ato niya siyang i-open. So, nabibutan na to guys. Nice step 1. Place perfect smile in boiling water for 2 minutes. Nice step 2. Press firmly against your teeth for a perfect custom fit niya. Step 3, kay now, show off your $1 million smile. So excited na po guys! Oh, wow! So na jud ni. Pero nakabutang one size fits all. I know what you're thinking. Kamuhabad mo. Sa tayo siya open karon. So doha ka buo kay sa ubos sa ibabaw. So ready na siya. So ato sa ikuan guys ang step 1 nga. Ato ikuan ng boiling water for 2 minutes. So guys, so nabutan na akong boiling water after 2 minutes. So karon ato yun siyang subayan guys. So here. Ready na ko. Excited na jud ko ani guys. Grabe. Wait sa. Manamin sa ko guys kay para atong tanawon ko nindot ko jud. A few moments later. It was at this moment that he knew. He fucked up. No. Guys, ang ko guys. Even one size fits all. Guys, kambuch siya guys! So kato nagplano nga mga order online na yun lang din mo patuga-tuga guys kaya na ako na-scam ko 1,550 nihatag pa ko 100 sa nag-deliver na guys pero sila duwaan ka ng palitong ito na mo ka ng pinagdakula ang klaro na ako akong storya. Ay, good job guys! Guys, help me! Ay! Ano? Kamu na
na siya guys. Narrative pa mo. No, naunsa ko ano. Online pa more, scam pa more. Ada, hello. Ano, Ada Farm? Ito sa scam jud ko. Asa iyo, order ko ni online sa ang tango sa nako ha, pa kansa ni siya ka ng SPG.